Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Dili mahimo atubangon ako si Jack. Bastos na tawana. Ako'y atubang niya. Magbinastos gani siya. Manawag yun kog pulis. Wala, si Jack nagyud ron. Si Jack, basig si Jack na karon anak. Kung si Jack ma, isira dayon ang pultahan. Dili ko makigatubang niya. Akong susiho nak. Kisa man di itong miabot ma. Ang driver di ay ni Alma. Ay, salamat. Happy na kog si Jack na. Iya kagihapong gisamok. Permi ko niyang atngan sa office ma. Usahay, malate na lang ko. Kay dugay kaayong mulakaw. Unsa man di tuyo niya nimo? Ambot kung tinuod bang iyang tinguha nga makikikala na ako. Dili na magkukumasalig atong tawana. Nakabungat gud siya bahad. Nga iya kong luguson kung mapakya siya siyang tinguha ni Alma. Unsa? Hinuon nining uhay mga adlaw. Nangay siyang pasaylo tungod sa dautan niyang kipuhat nako. Gusto na ko na siyang makikikala nako. Ayaw ba yagid pagtuo niya, ha? Pagbantay gid nga dili mo lampos ang daotan niya mga plano. Ayaw gid ito ang pagkumpiyansa, anak. Ma'am, natog na si boss na ko, ma'am. Ambot lang kaha, Chukoy. Kaysa dihang ako siyang giingnan nga may suwat kami abot alang niya gikan sa Boston. May diretso ra magsuod sa iyang kwarto. O niya ang tod karon wa pagid mo gawas. Unsa ka atong suwata, ma'am, no? Unsa man nun, kanang palagaho na siya, ma'am? Ambot lang kaha, oy. Maayo untag dili una ang bahin sa iyang paglarga ang nabutang sa suwat. Ay, mingawa na ka na to din ni ma'am, no? Kung mularga na si boss. Ay mingaw gid kaayo, Chukoy. Maobitaw unta to nga gihagad nako si Ronel nga magminyo na. Aron mahatagan dayon kog apo. Bahala nagmularga siya. Kay to naman si apo nga ibilin nako. Uy, apura na ma'am. Ang iya ding asawa. Di ni mo ipabilin din, eh? Ay ibilin, uy. Ay, ma'am. Ako kang tuktokon si boss, no? Aron, may bawat ako unsa tong suwata nga alang niya. Ayaw, Chukoy. Huwata nga si Ronel mo imo pahibaw nato. Ay, as kang mingawa ka na to din, ma'am, no? Dili na mapugnan ang tinguha ni Ronel nga mularga abroad. Dili po ko makapugong niya. Unya, kato ding isa niyang apo. Ikaguol ko kaayo nga mubiya siya nako nga wa matuman ang iyang saad. Nga hatagan ko niyag apo. Pero wa ko'y mahimo, Chukoy. Kung pakyason ko ni Ronel. Alang rasan sa iyang kaayuhan ang iyang paglarga o pagtuman sa iyang ambisyon. Bisag saan ako balik-balik sa pagbasa. Pero mauragit gihapoy sangkuan. Palargahon ako. Aron makaabot ko sa ilang opening of classes. Pero, anong muram kong gipatig kahinugon tungod ning maong suwata? Mauning akong gipaabot. Pero, murag wa ko malipay nga mibasa sa unod ning maong suwata. Mao naman unta ni ang katumanan sa akong mga pangandoy. Pero nganong mura man kog naguol. Karon pa hinuon ni moabot nga gibati ko na ang laing katumanan sa laing kong pangandoy nga. Ay, dili ko magpadaog sa tawanon kong pangandoy. Ni ana ni.
Mauna ning katumanan sa akong ambisyon. Nga human sa akong pag-eskwela og medtech. Bulahos ko pag-eskwela og medicine. Gusto kong mamahimong doktor. Gusto kong makaayo sa sakit sa inahan ni Nubi. Dili na sab ko magkatuog. Ang panagway ni Ronald, mao'y nagduwa-duwa sa akong una-una. Nganong dili naman mawa sa akong una-una katong tawana. Ug ang kahumot sa iyang lawas. Murag mao'y kanunay kong mahangkap. Gusto ko magmahay nga nung misugot ko sa iyang plano. Pero, nalipay man ko. Natagpaw pa gani. Pagkadako di ay sa kalainan sa kalipay nga gihatag ni Alman ako. Kaysa gihatag ni Ronel. Manglakaw ta, boss? Kuwang pa nga kong gamiton ng mga sweaters para Boston. Jokes. Muda yun yun di kaglarga, boss? Miabot na nga akong scholarship. O kung palaron ko dito sa Boston, mula huskog pa-enroll sa kurso nga medicine. Ano nga dom jugas layo, boss? May dito, Chokes, kay libre. Kung maabot ko lang ang ilang standard, magpadayon ang akong scholarship. Ay, dugay ba ditang magkita, boss? Ingon ana gyud, Chokes. Doon na day ko'y iyang yun ni mo, ha? Hmm? Aw, sugo gyud nga angay ni mong tumanon. Unsa man na, boss? Nainumdum ka ba niya itong babae nga akong giluwas? Pero dali ining mibiya og wa magpasalamat ako. Inom-nom ko, boss, ka naman. Okay. Inigdayon ako glarga. Doon ako ipabuhat nimo. Unsa man na, boss? Iniglarga na ko. Bantay ug panalip di katong babayana. Unsa? Ay gito ganis mama ha, ning akong gihangyo nimo. Nga naman, boss. Tingali magkita sila sa mga babae. O di ko gusto nga mo na mahitabo, Chukoy. Boss, wa man jud ko makasabot sa imong ipabuhat na ko, boss. Nganong ako bang bantayan? Og panalipdan pa jud katong bayana? Chukoy, dako nga akong pagsalig nimo nga imong tumanon nga akong hangyo nimo. Usaay na lang pangutana. Tumana lang ang akong gisulti nimo. Nakasabot ka ba, Chukoy? Aw, nakasabot ban, boss? Ayaw gito ganis mama sa misyon nga akong gisangon nimo. Boss, kinay igura na ko siyang bantayan, boss. Pero kanang panalipod, boss. Iyay, nebaw biya ka nga di jud ko gusto gubot, boss. Di ka gusto gubot, kay talawan man ka. Ay, boss, ay. Kaya labi ka na ko, boss. Basta tumana lang gid ang akong gipahimangno nimo ha. Og kutob sa imong masaksihan ni atong babayana. Tawga dayon ko ha. Paybaw agyudayon ko. Kining, boss. Murag, kausa naman ko makakita atong bayana, boss. Pero, klaro kaya nga, ladylike jud to siyang bayana. Gwapa pa yun. Siya si Nobi. Nobi? Mo na Chukoy. Nobi ang iyangan. Ug aron kay gyud makamayong niya, akong ibilin sa imong cellphone ang iyang litrato. Hi. Nganong niamang ka? Aron kuhaon ka o ihatod sa inyong opisina. Nahibaw ka gyud nga gipindilan kog auto og driver ni Alma. Ayaw na lang paghago, Jack. Di ka hinuon gusto nga makadaginot ka gasolina. Di man ang problema na ako ang gasolina sa auto, Jack. Kay si Alma ra may mahibaw ana. Nobi, please. Ako'y mohangyo nimo, Jack. Wa ko masayod nga nung gusto gid nimo sa muko ng akong huna-huna. Gura mo kong mitanyag sa kong serbisyo ni mo, Nob. Aron ba makaila ka gyud na ako? Dili na kinahanglan, Jack. O kung gusto ka gyud nga magpabili ng atong panagkikalaay, ayaw ko sa muka. Please. Mao ni, boss?
Mao na. Naa ang litrato ni Nubi. Mao na siya, ha? Mao juday ni siya. Unsa man boss, nagkaila juday mo? Oo. Unya nagkauyab mo? Wow, oy. Huh? Unya, ganong imo man na siyang pabantayan ako. Kadaghan sa nimo pangutana. Uy, ano pangutana diha? Tumanan lang akong hangyo nimo. Ugay ka bala ka. Punan ako ang imong sweldo kung matuman mo ang akong gustong may tabo. Boss. Dako ang akong pagsalig nimo, Chooks. Usa ayo ni guba. Unya boss, asa man din ako makita si Nubi? Naa sa diha magtrabaho. Ang ila ding bahay, boss. Kana mo iwan ako masayre. Pero aron ka makatultol, mayanin mo siyang sundan. Boss, katong malito ba? Unsa maldito ba? Katong gikaway sa aw ni Nubi gud. Oh, tawa. Naalagi siya sa gawa sa gitrabahoan ni Nubi, oh. Usa? Boss, di jud ko may mo sa'yo, boss. Siya gud na. Boss, maldito ra ba ng tawahan na, boss? Alim ka, katong nagkuyog mi si ma'am, nga naggrocery mi, nasuko siya, nga dito mi agi sa parkingan siyang auto. O, usa? Lagi, boss. Nya imong gipanalipdan sa mama. Aw, di ba man ka, boss, nga di jud ako pasagdan si mama nimo. Mong, ako'y nagpatiliwa. Gilabanan nimo sa mama? Si mama nimo ni ang yun ako nga di lang ko mangitag ko. Oh, amo na lang gilihan katong maldito. Bida eh. Hindi pa lang ko lumargahay ay. Paliton yun ako ng tawanan ba? Boss. Kalma lang, boss. Oo niya, boss, ha? Saman, atong at nga na tawanan? Atong tanawan. Kung iya ba yung atngan si Nubi. Ay, naluoy lang ko sa driver. Kaniyara siyang inatang na ako. Pero ako gipapauli kay magtaksi na lang ko. Saon, nag-atang naman sab si Jack sa gawas. Usa mo tuyo ni Jack? O maayo kay nagmata ka na. Nakainit na kog tubig. Magkapi ka? Lain man na nga akong gibati, ma. Ha? May sakit ka? Bibi ko na ba akong hikapon ng imong agtang? Di man lagi kainit. Uy! Nubi, naunsa ka! Nubi! Nubi, unsa may nahitabo ni mo? Uy! Unsa may nahitabo ni atong bata, ah? Be, ako ganing sundon, be. Nubi! Sabay nahitabo na ko. Nga naman eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!